Lipayo mga adlaw, mga kapaglawa, bigalag-suon. Ako nagpangumusta kaninyo sa miniton gayod. Amin sa kamatuoran. Hindi kita magkamalandong no sab ning adlaw nga dinasig diha sa balaan nga espiritu. Ang pinadayag 21 bersikulo 5 nagakanayon ug ang lingkod sa trono miingon tanawa. Ginabag-o ko ang tanang mga butang usab miingon siya. Isulat mo kini kay kini nga mga bupulo nga kasaligan og matuod. Usa ka ang manunulat nining adlaw mo ka igsuon galag-suon pagmantala pinaagi sa mando sa Dios. Nagaingon ang atong sugilanon nining kabuntagon dili si igsuon Ellen White ang nagmugna nining mga libroha. Sila naglangkob sa mando sa panahon sa iyang buluhaton sa kinabuhi. Ang Diyos naghatag kaniya. Naglangkob sila sa bililhon, makahupay nga kahayag nga gihatag sa Dios sa grasya sa iyang alagad aron ihatag ngadto sa kalibutan. Gikan sa ilang mga panid, midan-ag ngadto sa mga kasing-kasing sa mga lalaki og babay. Nagagiya kanila ngadto sa manluluwas. Ang Diyos nagdedikar nga kini nga mga libroha igakhatag sa tibuok kalibutan. Apan ani adinhi kanila kamatuoran nga alang sa magadawat usa ka manluluwas sa kinabuhi ngadto sa kinabuhi. Sila mga hilom nga mga saksi sa Dios. Sa mga nanglabay mga panahon, sila maoy mga paagi sa iyang mga kamot sa pagkombiktido o pagkabig sa daghang mga kalag. Daghang ang nagabasa kanila uban sa mahinamong pagpaabot. Usa pinaagi sa pagbasa kanila nadala sa pagtan-aw sa pag-epektibo sa pag-ula ni Kristo o sa pagsalig sa gahom niini. Gidala sila sa pagpasalig sa pagtipig sa ilang mga kalag ngadto sa ilang magbubuhat. Nagapaabot og nagalaom sa pagbalik sa manluluwas sa pagdala sa iyang mga hinigugma ngadto sa balaang puloy-anan. Sa malabot kini nga mga libro magahimo sa ebanghelyo nga klaro ngadto sa daghan pa nga magpadayag kanila uban sa dalan sa kaluwasan. Ang Diyos nagpadala sa iyang katawhan ug daghang pagmando linya ibabaw sa linya. Lagda ibabaw sa lagda. Lagda dinhi madyutay ug didto madyutay. Gamay nga pagtagad gihatag ngadto sa Biblia. Ug ang Diyos naghatag og gagmay nga kahayag o pagmando sa mga lalaki o babae ngadto sa dako nga kahayag. O unsa ang daghang maayo nga mahuman kon ang mga libro nga naglangkob niini nga anaa niini. Kahayag ginabasa uban ang determinasyon sa pagtuman sa mga prinsipyo nga naa nini. Adunay usa ka libro sa pilo nga labaw nga pagbantay, usa ka libro nga pilo nga labaw nga pagdumili sa kaugalingon og determinado sa nga paningkamot ug daghan pa ang magmaya karon sa kahayag sa presente nga kamatuoran. Akong mga igsoong lalaki ug mga babae, pagbuhat pag-ayo sa pagkatag-katag niini nga mga libroha. Ibutang ang imong kasing-kasing niini nga buhata ug ang panalangin sa Dios manaa kanimo. Lakaw uban sa pagtuo nga magaampo sa Dios sa pangandam sa kasing-kasing sa pagdawat sa kahayag.
magmalipayon og magmatinahuron. Ipakita pinaagis sa makanunayong dalan nga ikaw matuod nga Kristohanon. Lakaw og magbuhat sa kahayag sa langit og ang imong mga dalan may sama sa dalan sa matarong. Nagasidlak og dugang og hangtod sa hingpit nga adlaw. The Review and Herald niadtong January 20, 1903. Kapag laom igala igsuon, kanunay ang Ginoo ato masabtan ang balaang kasulatan ug ang libro sa mga pinatik. God bless us all.